everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Salamat ya! Salamat! Bosa, pamati. Kinahalang tarongon mo imong trabaho. Tungod kay doon ako'y plano. Unsa ka na tiya? Hinay-hinayan kung tangtang ang tanang tao ni Luisito sa kompanya nga loyal niya. Unaha si Reksyon, tiya. Mahitabo ka ng tanan, bimbo. Tiya, abi di mo. Malipayon kay ko ng imong gibalita ako ron. Mabuhat ko na gyud ang tanang gusto kong buhaton ni Reksyon. Bali na karon ang panahon tiya. Siya na ang naa sa ubos ug ako ang naa sa ibabaw. Bosa, pangandam na lang daan. Kay ikaw ang ipuling ko, isip head sa creative department. Oh, umanda na ako si Reksyon. Yes, bimbo. Ayaw ka bala ka. Mas dako ang akong ambisyon karon. Kinahanglan makuha ko ang 60% share sa kompanya ni Luisito. Tita, Ato na ang kalibutan, bimbo. Ato na. Layla, salamat sa imong love na ko. Labaw na salamat sa imong pag-love na ako, Rickson. Di nagi ko ni mo awayon, no? Awayon gyapon kung di ka mutuman sa kong gusto. Oh, sagod di ay. Layla, kinahanglang mas ligon ta karon. Ha? Isaan ako. Bisan unsay mahitabo. Dili gid ka mo bigay. Ha? Nahibaw ko nga doon na tayo problema sa umaabot. Pero kinahanglang dili ka mo surrender. Aw. Ay, sige, good. Why surrender ay? Kana. Ay, sige mo kapahimos na ko kiss, uy. Nabis papa, oh. Tito, nakabati ka na ko. Tito, nagkasabot na gimis Layla. Oh. Uy, nihilak mo ka. Walang. Naluoy lang ko na tanong ni Papa. Nga natugra. Tito, kung makamata na ka, magpakasal mi si Layla. Rickson, nililaw na itong mag-iskutan ng kasal, ha? Huh? Layo pa na tinuod. Unsay layo? Doon na nas tinuod, Layla, uy. Dagan pa may tapos paglabay sa mga adlaw, Rickson. Kinahanglan positive ta kanunay, Layla. Dili ba? Mao man ay gusto nimo. Nga dili ta magpadaog sa problema. Oh, oo, pero Wanay pero. Basta, mauna na akong hukom. Tito, isaan ako nimo, Tito. At imanon og panggaon ko si Layla. uy, ayaw nila nang sari si Papa Erickson. Kinahanglan sa aran ako siya. Isaan ako, Tito. Magtarong ko sa kong trabaho sa kumpanya. Aron, ma-proud ka na ko, Tito. Kinahanglan mo saka nga akong ranggo. Tumano na ko ang imong tambag sa una.
Nga kinahanglang patuan ko sa kong singot ang kwarta nga akong gastuon. Naibaw ko nga di ka makatuo ini akong gisulti, Layla. Pero mao ni tinuod. Maningkamot ko para natong duha. Unsa mo ka? Nakakauna ka? Oh, sige. Magpalit kog makaon na to. Pabuta ko diha, ha? Kaluan ni Rickson. Nagtuugit siya magdugay pa ang relasyon. Pero dili mahimo nga siya piliun ako. Kay gubuan siya ni Bimbo. Og masakitan siya sa mahitabo. Sir Luisito, kinahanglan buhaton ko ay buhaton, di ba? Sakit ko magtanaw ni Rickson nga makaamong sa kabangi si Bimbo. Mao nga si Bimbo ang ako pilion, sir, ha? Sir, naunsa man na ngayon. Nurse! Ang intercom! Sir! Ayun, sir! Kamatay na, sir! Papa! Manikamot, mabuhay ka ba? Hello! Layla! Ganong dinhi magikan ang doktor ug nurses? Gitabang si Papa! Unsa? Sorry pa! Sorry! Layla. Kalma na. Okay naman ang iyang heartbeat, oh. Naunsa naman ni Uy. Nga naman ka? Ako ang Gigutom na tingali ko. Munengot ko ini. Ginervyos ko. Relax na. Niya, oh. Kao na. Oops! Nabitin mo, no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel, and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. May mga dokumento din sa katigayunan ni Luisito. Pero sa una, tinhiraman to mga titulo siyang kayutaan. Ganun ba naman din eh? Nahiwi man ang painting. Ako ning ayon. Uy, unsa man ni? Ni asaluyo sa painting ang safety box ni Luisito. Dili masab ni ma-apply kay silang nahibaw sa kombinasyon sa numbers ni ini. Ma'am. Digo. Na ang abogado ni Sir Luisito sa phone. Ha? Nanawag ang abogado? Ano man ka? Mao ka na attorney Meliton. Kumatos paghihapon si Luisito. Gipaobserbahan lang siya sa mga doktor. May chance pa kuno nga makamata siya. Og kana ang giampo namo. Attorney. Pahibawan ta ka matagkaroon og unya sa kahintang ni Luisito. Sige, bye. Ma'am. Gurang na ginukto ka, una nimo gibutang ang auditibo. Kaseryoso gud nimo daw. Og may singot si imong antang. Akong trapuhan sa akong tudlo, ha?
Nangutan ng abogado ni Luisito sa iyang kahimtang. Unsa kahiyang tuyo, no? Ngano kaha, ma'am, no? Digoy, si Attorney Milton ang nahibaw sa tanang gusto ni Luisito. Labaw na cute sa iyang mga katigayunan. Tuod, no? Nagsigil ra ba sila meeting? Murag duol na ginisnag-anan, ma'am. Unsay buot mong ipasabot? Doon lagi tang mahibaw kung may mahadaw daw batas sa katigayunan nga sundon ni Laila. Nahadlok yun ko, Digoy. O kung sa imong nahadlukan, ma'am. Nga tay makuha sa atong kahago kang Laila. Aw, di sana limtanon si Laila sa among sabot, ma'am. Motuman ka na siyag sabot. Kinahanglang mulihok ka na sa imong plano kang Laila, Bimbo. Relax, relax, Pinos. Nagkinahanglan kog timing. Naginamhinam na ko. Nga makakita nila nga magkapuwag. Di man na lang una ng imong lawas. Sa mga. Basin yag. Madayunan ka ng imong atake-atake diya. Nahibaw ko sa kulawas, Bimbo. Dili makapatid ako ni sakita. Pero, magamit ko siya. Alungkutan ko si Liog si Rexon. Okay. Sugdan ko na ang unang lakaw. Nabusog ka ba, Laila? Nabusog man. Salamat. Ayaw gid pagutom, ha? Uy. Salamat. Di pa? Nganong hubag mo kayo ng imong mga mata? Ha? Oh, Di ka kilak, no? uy. Kuhan. Nagdrama lang kamay. Oh, kinsa mo nang nanawag? Timpa. Number raman. Hello? I love you, Laila. Kinsa na, Laila? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!